Balik sa GMA Regional TV Live mga kapuso, karong buntaga makauban nato sa talagsaong kahigayunan ang kanhi boxing champ karon nakabase na sa nasod sa Japan. Ato siyang pangumustahon unsa na mga gipang kabisihan niya karong panahon na proud bisdak kini siya makapuso, Malcolm Tunyakaw. Good morning, Sir Malcolm. Good morning, Ohayo gozaimasu sa taga Cebu, labi na sa GMA 7. Daghang salamat. Daghang salamat, Sir Malcolm. Pagkanindot mo paminahon nga mag-Japanese o mag-Bisaya sab sagol. Kumusta na kumusta na ron, sir? Pila ka tuig na ka nakabase diha sa Japan? Kuan ako diri mga 13 years pero og apil to Tokyo dugay na gid noon pero okay ra din ang kinabuhi, naning gabuhi gihapon para mabuhi. Naning kamot para mabuhi o para sa mga anak. Sir. Karon, sir, ang imong trabaho sa Japan sa garbage, sir, mag-kolekta o garbage? Garbage collector ko o nag-part-time ko gym pero regular gid ko sa garbage as a garbage collector kay mao na akong kuan kay para sa ugma ba para sa future. Basta nindot ko diri nga trabaho niya kuan pod ka nang limpyo ra gyud, limpyo dili pa sto Kaloy ampos Ginoo ako sa Pilipino diri nga nakasud og kanang foreigner nga nakasud og inani nga trabaho. Kay lisod mi sa sudlon. Nganong naabot ka ani nga field, sir, ani nga trabaho nang apply ka ini? Dili ko nga istorya na ako gitudloan sa gym sa una nya. Boxing fanatic pod, boxing fan pod siya na fan kay siya nako. Siya ingon ako trabaho ani basura ko di lagi ko kay mao lagi ko. Kay di ko mawago mo kuan ko. Ang trainer nako ayo ang trainer di magdugay kay wa kay dili ka insurance, dili ka sigurado ani. Basura na sige so ayan ako. Nya naganahan man ko. Siguro, sir, labi na dili sa Pilipinas, sir, ang uban murag ubos og panglantaw ining ani nga trabaho pero kumusta diha sa Japan, sir? Lahi Dako kay kalainan, sir, lahi man go diri kay kung basura kung lisod ang trabaho mo taas ang mga tao taas pa tan ani mo like namo daghang kay manghatag na mo kwarta tip kanang tubig juice pagkaon unlike sa tuwa taon bagay diha sa tuwa luoy ta nya sagol pagit ang kuan patay nga sa kun sa lang kuan in taon mo nang ako maluoy sa ko sa tuwa ba magunahon na luoy sa Pilipinas ay pagkanindot, sir, no, makakaton ang Pilipinas labi na sa kining yung proper disposal sa garbage, sir, kay we learned grabe ka limpyo diha sa inyong lugar. Importante kayo na kay para mo tang maingon sila mga arting mga hapon dili sa arte limpyado lang gyud sila. Grabe sila ka limpyado, grabe way sama. Sir, kumusta? Wa ka gimingaw sa pagboxing, Sir Malcolm? Wala kay mo tang gagimingaw ko nga munduwa pero wala ako mahimo kay tungod sa tang edad niya mao tang di ko mundang og tudlo sa boxing kay diha man ko gikan diha pud ko mo abot ko diri kay tungod sa boxing. So nagapadayon pa karon do na po kay naga-train po ka? Nagtudlo ko. Nagtudlo ko, nagpractice po ko. Mingaw na sa mag-sparring kay mingawon lagi kay diha ko nagbata og boxing ba technique. Kano saan makakatapusan naka-uli, sir? Nakabisita? 2017. Kuy daghan kay mi mamigo ng hapon. Daghan kay mi mamigo ng hapon. Daghan kay mi ato nga hapon ko niya tulosak adlaw. Nya kulang gid kayo, Sir Nick. Mo nang ganda muli unta kurong buwan na kay pistas man da mo tungod ning pandemya wala na kumunday uli. Unsa may murag kalipay or fulfillment nakuha nimo ining bag-ong trabaho nimo diha sa Japan kumpara sa katong miagi, sir, nga diha pa ka sa pamuksing, sir, sa mga championship games pod mga bouts nga imo? Siyempre ni kamot champion para sa pamilya, para sa pamilya tanan, para sa nasod ton hatag dumog. Pero karon na undang boxing kaning sa basura. Kita din ta maghantod sa boxing sa sports din kita maghantod sa kung sa pagkakamayo sa kung sa pagka maundang mi kag boxing. Mao na karon kung honay kung mag-boxing kung sa mong ko. Mao to nga mao ni. Sir, doon na kay mensahe, Sir Malcolm, sa mga aspiring boxers sama kanimo idolo biya po kanila, sir. So unsa imong gustong ipaambit sa nila nga message? Practice lang gyud og disiplina sa kagalingon og kuan lang kan dili ta basta to sa trainer niya kaon kay maabot ra na basta practice lang pag-ayo mag-antos sa mga pagsuway. Maabot ra na yung gusto. Parehan ako, parehan na ni Jerry Pinalosa, ni Limani. Ingon jud ka bisan blue collar job, sir, dili ang ayang ikauwaw
Kay of course ang mga trabaho sama sa pagkuha og basura ang yan natong ikapasigarbo gihapon. Mao na di na ko ikaawa bisag unsa nga trabaho. Bisag napay tricycle diri mo. Drive ko tricycle basta na lang ko may income. Tinuod gina basta pagtrabaho mao tayong pagtrabaho ko ng basura. Proud ko pag ingon ni Sir Chino nako pag interview sa kinsa lipay ko di ko ikaw hambog ko unsa ni. Unsa ko trabaho kay wa mo ko gitaka nga tao. Tinarong man nga trabaho marangal man nga trabaho. Finally, Sir Malcolm, mensahe nimo sa mga kapuso kay igsoon nato diri sa Cebu, labi na sa inyo sa Mandawi, say gusto nimo nga ipaambit gikan nimo diha sa Japan. Nina, yoroshiku onegaishimasu. Hontou ni samishi desu, Cebu de. Hontou ni mata onegaishimasu. Hontou ni yoroshiku samishi desu, Cebu de. Arigatou gozaimashita. Minasan, yoroshiku. Walang may kaantig kasabot ato sir. Unsa may translation adto Sir Malcolm? Kanang maabot pohon, kanang gimingaw na kay ko diha. Nya, mahinaot ko nga yoroshiku ko nga makita ta nyo pohon. Gimingaw na ko sa Cebu og salamat po sa inyo ba. Kapuso mo, arigatou gozaimasu. Hontou ni. Wow, daghan kay salamat og bilib ang mo pagsaludo kanimo ka World Boxing Salamat. Champion kani adto karon nakabase na sa Kobe, Japan, Mr. Malcolm Tunyakaw. Salamat sir. Salamat, thank you og God bless nyo og keep safe permit labi ng taga Cebu. Daghang salamat. Thank you Sir Malcolm. God bless Thank you. you, bye bye. God bless po.